Busa ka mo, buhi pa man mo. Gasiga pa man ang mga mata niyo, kamo mga dipensor sa mga bato ug kahoy, di man mo mga buta unta, ay mo pa buta-buta. Tangtangan ang kamot nga gitap-tap ni Satanas diya sa inyong mga mata. Kini bang mga tigpanalipod sa bato ug kahoy nga mga Dios-Dios? Hatagan nato ni ultimatum nga mensahe nga gikan gyud sa Biblia alang kini sa pagpanudlo, pagtambag, pagbadlok ug pagsaway sa mga doktrina o mga pagpanudlo nga wala na sa Biblia. Kini mga dipensor sa bato ug kahoy nga mga Dios-Dios, ila man yung pamatud-an nga kana kunong ila mga rebulto kana mga Dios-Dios nila. Dili gyud daw na siya Dios-Dios nga mao'y gi-mention diri nga gibawal sa Dios. Kay duha kuno ka klase ang Dios-Dios, igsoon ay Dios-Dios nga balaan, napoy mga Dios-Dios nga dili balaan. So mao ni ilang gihimong rason kay tungod gusto gyud sila mo ikyas aning gibawal sa Biblia nga maigo man gyud sila ani. Kay kanang words nga Dios-Dios, it means dili gyud na siya tinuod nga Dios. Ako ipasabot sa inyo ha. Kung doon ang manggali tinuod nga truck, kana truck tinuod gyud na. Pag kamo ingon kag tarak-tarak, di gyud na tinuod. Mong gitawag siya og Dios-Dios kay dili tinuod. Nganong mo alagan man gyud tanan Dios-Dios mo simba ato pag yung ludluhuran nga na may tinuod nga Dios nga magbubuhat sa tanang butang. Ingon ang blang sulatan, simbahan niyo ang Dios nga umaoy magbubuhat. Dili kay simbahon ninyo ang mga Dios-Dios nga binuhat lamang sa kamot sa tao. Sumo ni klaro, atong klarohon igsuon. Kay bisag unsaon nila daghan kay sila katarungan aron makaikyas lang gyud sila sa balaod sa Dios. Ingon na gud ang balang sulatan, Exodo 20 bersikulo 4. Dili ka mo magbuhat og larawan sa bisan unsang dagway. Nya karon kay ang ilaha karon purte naman daghanan nagklase-klase ng mga tao ang gipangbuhat. Pero ang nakapait ani nila igsoon kay nagbuhat gyud nagkalain-lain mga dagway. So usaon man nimo nga pagkahimong tarong sa tubangan sa Dios nga gibawalan ka sa pagbuhat na pero kamo namuhat man gyud mo. Saon man na ninyo ron? Sa pagbuhat pa lang daan, wala na. Palpak na mo. How much more nga inyo nang gihaluk-halukan, gisimba, giludluhuran, giprosesyon, igsoon. Maunay mga Diyos-Diyos nga gibawal sa tinuod nga Diyos. Muna nga, bisag unsaon ninyong tuig sa pulong sa Diyos, bisag asa mo dagan, bisag asa mo madalagan, kukuron gud mo. Nya ang pangutana ni karon kinsa may gasugo ninyo nga magbuhat mo sa lain-laing dagway, sa klaseng dagway ni Santa Maria, kinsa pa Santa Lucia, Santa Filomena, San Jose, San Pedro, San Esteban. Kinsa may gasugo ninyo ana mga dudong? Karon kay wa may mabasa sa Biblia nga gisugo sila ana mga dagwaya pagpamuhat. So ambak din sila atong kuan, mudagan din sila sa teksto sa Mateo 16:19 nga sa dayang si Pedro gitagaan sa Yahweh sa gingarian o giingnan si Pedro, Pedro kung sa imo itugot diri, mao itugot dito. Ay kung ilaran ninyo dong. Mailad niyo mga inosente nga wala gabasa. Himuon day niyo si Pedro og kuan ganing taming. Nya si Pedro igsoon atong basihan gikan sa mga apostoles, dili kinaiya nila nga magbuhat og mga larawan, unya ilang iprosesyon, ilang ludluhuran, haluk-halukan, wala gyud na sa ilang kuan igsoon, vocabulary. Muna nga kamo kay inyo naman ning gisugdan. Muna nga bisag unsaon natog analyze, bisag unsaon nato dre, maligsan man gyud mo igsoon. Pag moingon siya ayaw mo pagbuhat og mga Dios-Dios, mga larawan, bisag unsang matang sa dagway, lampurnas igsoon. Nga naay mata di ka kita, naay dalunggan nga di ka dungog, naay ilong di ka timaho, naay tiil di ka lakaw, naay kamot di ka lihok igsoon. Kinsa man ni karon? Mauna ang mga Dios-Dios nga binuhat sa tao. Di gyud mo kay ikyas bisag unsaon niyo ikyas. Muna, ang Dios nagpadala og katalagman nining kalibutana. Kinsa gipadalan? Alang ato mga taong masinupakon sa balaod sa Dios nga wala mo ilan niya. Kay gisapawan ang niya pagka Dios tuan o nagludluhod, nagsimba ato mga binuhat sa tao. Atong klarohon igsoon, basahon na to ang pinadayag. Dito sa pinadayag. Muni ultimatum nga mensahe ani mga taong gaygulo. Giingon din sa pinadayag 9:20 igsoon, paminaw mo. Dalay ko ng bugtong ng Dios. Ug ang tanang uban nga mga tao nga wala mga matay pinaagi sa maong hampak, kini sila
wala naghinulsol sa ilang mga buhat sa ilang mga kamot. Ug wala usab nila biyai ang pagsimbag mga yawa ug mga larawan, mga bulawan sa lapi ug tumbaga, bato ug kahoy nga dili makakita ni makadungog ni makalakaw kinsa man na karon. Gisimba nila ang mga binuhat sa tao nga nay mata, di kakita, nay kamot, di kalihok, nay tiil, di kalakaw. So di gyud mo kay kiyas ani igsoon. Ya kinsay giignan dre? Kadto kuno mga tao nga wala pa nangamatay sa ato pa salin-salin sa maong hampak igsoon. Muna karon pa lang hinulsulin niyo ang inyong mga daotang binuhatan. Biyain niyo ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Biyain niyo igsoon. Ayaw na ninyo paabuta ang ikaduhang hampak nga moabot diha kaninyo. Kay ang giignan na rin ang katong mga tao nga wala nang mamatay sa maong hampak sa to pa kining buhi karon nga nasalin pa. Gitagaan pa mo og chance igsuon nga gibuhi mo aron maginulsol mo sa inyong mga daotang binuhatan pinaagi sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos, sa mga yawa, mga larawan mo usa diha igsuon nga di makakita, di makalakaw. Muni ang ultimatum nga mensahe nga gipadayag sa bugtong ubong nga Dios sa matag usa kaninyo. Dili lang ganyo kanatong tanan igsoon. Kami gikan man mi da pero wa na. Nimbiya nami. Ginulsulan na namo igsoon. Busa ka mo buhi pa man mo. Gasiga pa man ang mga mata niyo kamo mga dipensor sa mga bato ug kahoy, di man mo mga buta unta ay mo pabuta-buta. Tangtangan ang kamot nga gitap-tap ni Satanas diha sa inyong mga mata aron mahayagan mo og makabot ninyo ang kamatuoran nga iya sa Dios. God bless sa tanan.